Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 31 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikakauhaag usang nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 42 ngadto sa 51. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung nangagalon sa panimalay, nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya o dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab, kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao, sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon, kadtong gipialan sa iyang mga agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niya itong sulugoon nga makaplagan siyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga pinialan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daw tang sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muli ang akong agalon, ug mosugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niya tong sulugoon, mahibalik usa ni anak kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Ug tagud-taguron siya sa agalon ug pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.